Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga kaigsunan, muhilom kita sa makadyot ug sa kahilom sa atong mga kasing-kasing atong ibungat ang atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan sulod nining santos nga misa. Ug aron maandam kita sa atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga mga misteryo ato sa kinulsunan ng mga sala nga atong nabuhat. Kinang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas og dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuron. Ihatag kanamo nga tungod sa imong grasya magpabilin kami nga matarong sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak. Gabuhig hari uban kanimo uban sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni Santiago. Bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagsulay, kaysa iyang pagdaog sa mga pagsulay, makadawat siya sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Kung ang usa ka tawo tintalon, dili siya angay moingon. Kining tentasyon gikan sa Dios. Kay ang Dios dili man matintal sa pagbuhat ug dautan, ug dili usab siya mutintal kang bisan kinsa. Apan moabot ang tentasyon kung ang tawo ganuyon o hayluon sa dautan niyang tinguha. Unya ang iyang daotang tinguha manamkon og manganak sa sala og inikahingkod na sa sala manganak kini sa kamatayon. Minahal kong mga igsoon, ayaw kamo panglimbong. Ang tanang maayo ug hingpit nga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa usa nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab
ni magpakitag landong sa pagkausap. Sa iyang pagbuot, iya kitang gihimong mga anak, pinaagi sa pulong sa kamatuoran. Aron tanan niyang binuhat, mahisama kita sa unang mga bunga. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Wala ng tao nga imong tudloan, O Ginoo. Wala ng tao nga imong tudloan, O Ginoo. Wala ng tao nga imong gitun-an, O Ginoo, nga pinaagi sa imong balao, imong kitudloan. Gihatagan mo siya og pahulay sa daotang mga adlaw. Wala ng taong nga imong tudluan, O Ginoo. Kayang Ginoo dili mo sa likway sa iyang lungsod, nimo biya sa iyang kabilin. Apan ang hukom mulungtad pag-usap, uban sa katarong, ug ang tanang matarong ug kasing-kasing, magsunod kaniya. Wala ng taong nga imong tudluan, O Ginoo. Sa pag-ingon ako, nadali na sang akong tiil, ang imong kaluoy, O Ginoo, nagasagkan kanako. Diha nga nagadaghan ang kabalaka, dinhi kanako. Ang imong kaupayan nagalipay sa akong kalang. Wala ng tao nga imong tudloan, O Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kanimo, Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. himayaon ikaw, O Ginoo. Ang mga tinunan nakalimot sa pagdalagpan, apan dito'y usa ka buok pan sa sakayan. Unya mingon si Jesus kanila, magbantay kamo sa igpapatubo kanila o sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo og ni Herodes. Og nag-inanay sila, gisulti niya kini kay wala man kitay pan. Nahibalo si Jesus kung unsay ilang panagsultihan,
Busa gipangutanan niya sila, nganong naghisgot man kamo, mahitungod sa inyong wala pagkadalagpan, wala bagihapon kamo magkasabot, bugo na bagayod kamo, kaayo. May mga mata man unta kamo, dili man kamo makakita. May mga dalunggan man unta kamo, dili man kamo makadungog. Wala ba kamo mahinumdum sa akong pagpikas-pikas sa 5 ka pan alang sa 5,000 ka mga tao? Pila ka bukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? Napulog 2, may tubag sila. O sa akong pagpikas-pikas sa 7 ka pan alang sa 4,000 ka mga tao, pila ka bukag ang napuno sa mga salin sa inyong gihipos? 7, bitubag sila. Og wala pa ba gihapon kamo makasabot? Mingon siya kanila. Mga kaigsunan, ang Ebanghelyo alang sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kaninong tanan. Mga kaigsunan, doon na kita'y mga maayong mga pagtulunan nga nadungog karon. Labi na gayud sa unang pagbasa kining sulat ni Apostol Santiago. Si Santiago usa kini sa mga apostol nga maingon-ingon nato nga kanunay gayud nga nagahatag ang iyang mga basahon sa mga inspirasyon, labi na sa mga tao nga makasinati kanunay sa kalisod, mga daghang pagsulay o uban pang mga kasinatian nga maingon-ingon nato nga makaluya sa usa ka tawo. Mingon siya nga ang mga pagsulay mao kana ang makapalig-on sa atong pagtuo. Nindot tungod kay kita ra ba usahay mulikay kita sa mga pagsulay, gani mo tumbok man kita sa Ginoo nga moingon, Ginoo nganong imo man gyud kong gisulayan pirmi, nganong pirmi man kalisod kining akong kinabuhi. Pero namasangil kita sa Dios, pero dili man na gikan sa Dios, gikan man na sa atong pagpili unsay maayo ug dili. So, pag-ingon ni Santiago nga ang pagsulay makahatag kini-kaligon sa atong pagtuo. So, buti pasabot kung daghan ang atong mga pagsulay nga nasinati, kung lisod kayo ang atong kinabuhi, sige na lagpasan sa kalisod. Buti pasabot, mayon na magpasalamat hinuon kita. Dili kita magsigig reklamo, angay na kita magpasalamat tungod kay makapalig-on man di ay kini sa pagtuo. Mauna nga sa unang pagbasa nga nadunggan nato karon, ingon si Santiago, bulahan katong mga tao nga mulahutay sa mga pagsulay. Nindot no? Bulahan ang mga tao nga mulahutay sa ilang nasinati nga pagsulay. So, ang usbon ako nga ang pagsulay dili na gikan sa Ginoo. So kita pirmi man ta masangil sa Ginoo tungod kay mao may atong nakita, Ginoo nganong gihatag man nimo ni sa ako, Ginoo nganong dili ra man lang ni sa uban. So Ginoo pirmi ang dunay ang dunay kalabutan sa atong mga pagsulay nga nasinati. Pero dili na siya tungod kay ang mga pagsulay naa man na given man na sila, pero depende maguna sa atong mga choices, sa atong pagpili, sa atong mga desisyon sa kinabuhi. Tungod kay once nga masayop kita sa pagpili or dili kita makapili sa eksakto, diha na magsugod katong mga kalisdanan nga atong masinati. Kaya ang Dios kanunay man na maghatag kanato kanang kaligon, mga gasa nga maayo, dili mga dautan, kay pinangga man kita sa Dios. Nganong siya man ang atong pasanginlan kung kita magkalisod,
Dili hinunua ang Dios mahigugmaon, buutan siya kanunay maglig-on sa atong kinabuhi. So kanang atong mga nasinati nga kalisdanan, sa ako nang giingon, angay nato nga kanang hambinon nga kini dili siya negative. Ang importante makamao kita mudala sa mga pagsulay kay sa giingon ni Santiago mao kini ang makapalig-on sa atong pagtuo. So mga kaigsunan, nining atong pagsaulog nining santos nga misa karon, atong pangayoon sa Dios nga kanunay kitang lig-unon labi na sa mga panahon nga daghang pagsulay sa atong kinabuhi. O gusab nga unta hatagan kita sa katakos kining giingon nato nga kahibalo, no? Kining wisdom nga sa atong pagpili kanunay gyud natong pilion unsa katong para o nagikan sa kabubuton sa Dios. Dili kun unsa mo'y komportable kanato. Ang pilion nga kanang unsay makatabang sa atong kinabuhi, dili kun unsay makapasayon, unsay makatabang nga sumala sa mga values, mga gospel values, sumala sa mga bililhon nga mga pagdesisyon na nga nagagikan sa Dios. So mao na atong pangayoon ining atong santos nga misa ug maghinaot kita nga sa atong paglawig ining kalibutan. Padayon unta kita sa pag-appreciate sa mga butang nga makahasol kanato tungod kay sa Santiago duray assurance kanato kinsa katong makalahutay sa mga pagsulay maglig-on kini sa ilang pagtuo. Amen. Manindo kita palihog o atong ipadangat sa Ginoo ang atong uban pang mga katuyuan. Sa atong panagtigom, isip katawhan sa Dios, dado nato ang atong mga panginahanglan, atubangan sa Amahan, masaligon nga iyang itugot kanato ang atong mga pangamuyo. Moingon kita, mahigugmaong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Mahigugmaong Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Ngang atong mga magbalantay sa hingpit mutahan sa ilang kinabuhi diha sa pagwalis sa ebanghelyo pinaagi sa ilang masaksihong pagkinabuhi magampo kita. Mahigugmaong Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang mga ginikanan ug ang mga magtutudlo mamahimong buhing sumbanan sa pagtuo ngadto kanila nga ubos sa ilang pag-amuma magampo kita. Mahigugmaong Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga ihatag nato ang labing maayo aron buhaton nato ang unsay husto ug nga ang pulong sa Dios mo'y buhing gahom nga mag-aghat ka nato sa atong pagpamuhat magampo kita. Mahigugmaong Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga magpakita kitag kaluoy ngadto sa mga idaran, sa mga nagmingaw ug sa mga masakiton magampo kita. Mahigugmaong Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga imuntang isipon nga takos mapostlanon alang kanamo nga haladong Teofilo Kamumot Obispo og Joel Chevalier pari mabayon na ngadto sa altar sa mga santos magampo kita. Mahigugmaong Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang mga nangamatay makakaplag og pahulay og bagong kinabuhi dito sa gingharian sa Dios magampo kita. Mahigugmaong Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Langitong Amahan, liguna ang among pagtuo aron mutubo kami diha sa imong gugma ug sa kanunay moalagad kami kanimo uban sa manggihatagon ug matinud-anong mga kasing-kasing kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko
kanimo tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong ipakita sa kayo ngaway suko. Unsaon ko karon pagbalus kanimo nining tanan. Iluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong ipakita sa kayo ngaway suko. Mga kaigsunan, pagampo kamo, aron kining ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Magampo kita, o Ginoo, maglimpyo ug magbago unta kanamo kining halad, ug himuang kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan alang kanamo nga nagatuman sa imong kabubuton. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan. Tungod sa imong kaluoy, busa matarong nga ang tanang mga binuhat, magalagad kanimo. Ang tanan nga mga tinubos, magdaig kanimo. Ug ang imong mga santos, magpasidungog kanimo sa hinios ang kasing-kasing. Og busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, doyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoong Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Kay gunang nagaangkin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
ipadalangin mong Espiritu, aron sa pagsantos sining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo atong handumon, naghalad sa kaugalingon, isip pagkaugilino, atong kalawaton karon, hangtod sa iyang pagbalik. Hangtod sa iyang pagbalik. Aron sa paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining palad sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo nga among papa ug ni Alberto nga among obispo ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malahumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga unay sa Dios, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, aboy ikaw nga daygon o gamoy ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita samahan ug atong gamiton katong mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan.
hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahilikay kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga manangumon sa pagbalik ni Hesukristo nga among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, Hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw pagtanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong ipakita ang atong panaginigsunay. Kordero sa Dios nga nagawagta sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka, kanamo. Kordero sa Dios nga sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka, kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagta sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa kalihina. Mga kaigsunan, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Sa ingon gihigugma sa Dios ang kalibutan nga gitugyan niya ang iyang buktong nga anak, aron ang tanan nga mituog kaniya dili malaglag, hinunua, makabaton sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langit nun, nangamuyo kami nga higugmaon namo kanunay ang kalanon nga sa tinuoray.
mao'y maghatag kanamog kinabuhi. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Panalanginan kamo sa atong mahigugmaon nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan, nahalad na nato kining santos nga misa panglakaw kamo, dadanin niyo sa kanunay ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang